Atod pa sa atong tubag sa Salmo, ito, ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. Motoo ba mo dili? Naluwas ba taron sa korupsyon? Naluwas ba taron sa siging baha panahos uwan? Naluwas ba taron sa pagkadaghan nga way trabaho? Naluwas ba taron sa mga linog, mga bagyo? Naluwas ba taron sa daghan kayong dili ka eskwela? Mga igsoon, tinuod gid na ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. Pero kining kaluwasan nga iyang itanyag nato kinahanglan ato gyung dawaton. Kay kung dili nato dawaton, dili pod niya ipamugos. Ug unsa may una natong buhaton, matud pa diri sa unang pagbasa, kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Pasabot, ang kaluwasan sa Ginoo mulihok ra na kung manduan ta sa Espiritu Santo, dili ta manduan sa atong tawhanon na kinaiya. Ngilingay mong tupad, kinsay nagmando nimo karon. Nangutan na ba? Kinsay nagmando nimo nga maunay color sa imong buhok? Kinsay nagmando nimo nga anaon na nimo imong kilay? Kinsay nagmando nimo nga maunay color sa imong naong? Ana. Kinsay nagmando nimo nga maunay gidaghanon sa inyong mga anak? Kinsay nagmando nimo nga maunay matang sa koral nimo sa imong balay? Kinsay nagmando nimo nga anha nimo diha i-parking ang imong sakyanan? Inana ba? Ito ba? Kinsay nagmando nimo nga anaon nimo paggamit ang imong kwarta? Kana. Kay kung kining atong lawas manduan gani sa tawhanong kinaiya, musangko gyud kamatayon, musangko sa problema. Pero manduan na gani sa Espiritu Santo kaluwasan. Ug unsa man ang kaluwasan? Holistic, duha gyud ka kaluwasan, lawas ug kalag. Dili pwede ang luwason nato lawas ra. Di sad pwede kalagra, lawas ug kalag. Mao na ang sala mupatay gina sa lawas ug sa kalag. Nya ang kaluwasan sa nga ihatag sa Espiritu Santo muluwas pod sa lawas ug sa kalag. Ang atong mga santos mao gyoy naghatag natog modelo unsaon pagluwas ang lawas ug kalag. Ug unsa may ilang gipuy-an, ang una gyud ang kakabos, biyaan gid ng kwarta. Mao ginay una. Kay kung naaga niya natong kwarta, tortig yung pagkagubaa sa atong lawas ug kalag. Ikaduha, kanang dungog. Mao na nagpuyo gyud ang mga santos, si Jesus, Maria ug Jose, nagpuyo gyud sa portika yano, pobre yano na kinabuhi. Ganay si Jesus, isip modelo nato sa pagpuyo sa kinabuhi dinis kalibutan. Wa man gani siya mo eskwela, wa siya degree. Karon kitab hala kisi-kisi gyud ang panguha ng degrees. No? Torti gid nato anak mo. Ingon din, huy, ug daghan kog anak, din ako kapa-eskwela. Naka-eskwela dito sa Kristo.
Naka-eskwela to? Si San Pedro, naka-eskwela to? Wa. Sige ra tong panagat. Ikadi sa na madaha pa dire. Nganong di man madaha nga nahimo magid silang manluluwas. Di man na malalis. Lawas og kalag, giluwas Manila. Og naa man ang edukasyon, okay. Pero guha sad na, di kayo na nato tagaag dakong pagtagad. Ang dakong pagtagad, anha gyud sa kaluwasan, sa lawas, ug sa kalag. Mao tanang moingon ko kinahanglan pa ba gyud nga moeskwela ka aron kamao kang mutabang sa mga taong way gikaon? Kinahanglan pa gyud na eskwelahan kanang pagtabang sa taong way gikaon, kanang pagpaatop, pagpabungbong og in short pagpatukod og puy-anan sa usa ka tawo nga disente, nga dili masudlag uwan. Kinahanglan pa gina nimong eskwelahan aron kamao kang mutukod og balay. Kamao maganing langgam gani mohimog sag nga way eskwela. Di ba? Kamao maganing manok mudumdum og asang iyang itloganan bisag wa na ka eskwela. Ang baboy gani kamao maging muungad-ungad unya mo pahimutang inigdayon niyang panganak ug naa lang gyud ungaronon aron lang gyud mapahimutang. Natanawa karon ang nanag-eskwela nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mga professionals unsa may lang gibuhat gipatay ang kinabuhi, abortion, ligation, vasectomy, transplant anang mga genital organs, inom anang mga chemicals hangtod na nga cancer na lang. Tungod na sa atong kunuhay in quotation edukasyon nga minanduan lamang sa tawhanong kinaiya. Karon siging hisgot anang i-increase ang atong mga taxes, 14 taxes i-impose nato. Mga professional man na sila, mga ekonomista kuno na sila. Hashtag god ang atong gamayng income anang atong savings or time deposit banas bangko nga pertira sa yung gamaya wa gani nakaabot og 2%. Kuan pag yung taxes. Nangaunsa naman ta ani? Bisag kana na lang gamayng income gikuhaan na gani na og withholding tax. Chargean pag yung taxes nga bag-o na sad. Unya ra ba ang nakaapan og nanay daghang taxes nga nakolekta ni sodra sad sa bulsas mga kurakot nato nga in quotation mga edukado kuno, mga educated people nga may kaayong maniobra aron makuha dayon nila ang ato mga billions and trillions of pesos. At least ba sa setting din sa Pilipinas, nga di ra bagyod masakpan. Nganong di man masakpan? Tungod kay sila say nagkontrol sa atong judiciary, sa legislative, o sa executive department sa atong gobyerno. Kinsa may alaot kayo? Ang mga kabos. Sama nato. Kita gani din gatampo-tampo na lang ta aning atong slot. At least, nagtinabangay tas atong slot. Sa ginagmay nga, banid-banid ba? Pero ang millions, ang billions, ang trillions, tua aning mga gitawag na tong educated nga minanduan sa tawhanong kinaiya nga kwarta gyud. Honor gyud. O ang ikatulo, power. Hilig kayog power and authority. Kana bang ako gyud masunod? Ako gyud tahuron. Muna si Hesus gi koreksyonan aning mga tao nga duna kunuhay gahom didto sa sinagoga. Ngano man imo man ang giayo ang taong masakiton sa adlaw ipapahulay nga ang atong authority nag-ingon man wa gyud buhaton, rest day gina, rest day. Why buhaton? 6 days ra gyud ang trabaho. Why buhaton sa adlaw igpapahulay? Sakto ba na? Dili. Uy, tubag mo. Sakto ba? Dili. Ano na ron? Sige, kwenta-kwenta. Og manduan kas Espiritu Santo, maliwat kang Kristo. Pero manduan kas tawhanong kinaiya, masuko gyud kag naay.
Muayo sa adlaw igpapahulay. Mura magitag malain ay mulingko din hislaing lingkuran kay di mo tuman sa atong asir. Pero ato lang sa nang sabton di lang ato kasukan ay ana atong sabton nga moadto gina siya impierno. Gipasabot ni Kristo, ingos Kristo, be consistent. Okay man ang inyo, pero be consistent. Ngano man nga sa adlaw igpapahulay, inyo man laging pagawason sa kwadra, inyo mang tauntangan sa higot ang inyong mga baka, kabaw, asno, iro, aron inyong paimnon o pakanon. Adlaw man ang ipapahulay. Nya niya hinoy nag-anto sa iyang sakit, 18 na katuig, nga di katuyhad, kay purting pag-antos, dili pwedeng tangtangan aning iyang pag-antos sa adlaw ipapahulay. Inyo maganing paimno ng inyong iro, inyong manok, hapyod-hapyoron maganing sa adlaw ipapahulay. Nya ang kanina hinong tao nga imo ginang igsuon, di nimo tabangan sa adlaw ipapahulay. Nabte mo kumpisal nako, pader nakasa ko kay ni trabaho ko sa adlaw Domingo. Nakuhay magkatrabaho nas SM. Saon nimo ana pag-unda nga mao man ay pinaka-busy ang adlaw Domingo sa mga department store. O kana tanan dihang nagtrabaho, maimpierno na. Di ba? Sakto ba dili? Sige, ito ba? Asa man ka nagtrabaho, naas call center. O niya call center nga trabaho man na gyud Domingo. Na maimpierno na latanan. Mo na be consistent. Unsa may consistency nga pangayoos Ginoo nato? Kinahanglan minanduan ka sa Espiritu Santo. Nganong ni trabaho man ka pagka Domingo. Ingon dayon ka mao may demand sa akong na-applyag trabaho sa akong employer. Nganong diha man sad ka ni apply. Para ibuhi sa akong pamilya. Para ipakaon sa mga gigutom nako nga pamilya. Para itabang nako sa mga masakiton o sa mga nanginahanglan. Okay na. Di ba? Kung para itabang sa atong isig katao ang atong gibuhat, approve yung Ginoo ana. Pero para sa atong kaugalingon, bisag unsang adlaw, wrong gina siya. Nakaron unsa may ato aning recourse isip mga Katoliko. Kinahanglan mo simba gyud ka. Find time to go to mass. Mo nang dunatay anticipated mass sa Sabado. Naa pagyud tay porting misang daghana, at least in Pilipinas. Daghan kay misa sa kada Domingo, gikas buntag sayo hangtod na gyud gabi. Unya kay 8 hours raman ang imong trabaho, siyarog di jud ka kasimba. Kapoy na magupad, bisag kapoy simba gyud. Kapoy, sige simba gyud. Ayaw pagpadaan ang imong tawhanong kinaiya. Sakripisyo gyud simba sama nga mo sakripisyo sa kaog trabaho. Bisag kapoy mo report yung kas imong trabaho on time alang sa kaluwasan sa imong mga gimahal sa kinabuhi. Luwasasad ang imong kalag ug ang kalag sa imong minahal sa kinabuhi. Ana, be consistent. Sama sad sa atong mga government officials, mutabang man jud kamo kay mukuha mo anang taxes, unahag tabang ang mga kabos. Bitanang na ay mga reels diha, maingon dayon, kita gipa-invest sa SSS, gididakan ta sa atong kwarta, atong sweldo para SSS. Unya kun manghuam tas SSS, tubuan na sad ang atong kwarta nga atong gihuwaman, nga ato ra man unta atong kwarta. Di ba katawanan? Unya unsaon man tong tubo? Iuli to nato.
Gikurakot pa gyud. Nanghatag kunog ayuda para sa mga kabos, pero ang napuno nga bulsa, ang bulsa sa nag-release sa ayuda. Mao na ang duwa din sa Pilipinas. Mao nang mga matay kita. Mga matay gyud. Karon sa mga itong buhaton, di naman na nato sila mausab dayon. Posible man kita pagani mo ipatyon. Sa may buhaton, din alang ta maghuwat nila nga mga usab, kita nalay mag-usab. Nya unsa may itong buhaton? Dili sige yung palit og slat. Kay pinaagi ana atong gipakita nga nagkahiusa ta. Ikaduha, ayaw na pagsigig pangandoy anang madato. Bulahan kamong mga kabos matud pang Kristo. Ikatulo, ayaw na sigig pangandoy anang honor nga di jud ka sawayon, nga daygon jud ka kanunay. Ayaw na, bahalag sawayon ta. Ako lang, naadinhi aning atong social media, kadaghang mo saway nako. Mingon la pader, yan na sinisaway nimo. Nako, normal. Pader, wag ni saway nimo, abnormal. Di ba? O wag mo saway nato anang social media, abnormal ta. Pasabot pulos na sila mga trolls. Kanang gasigdaig nimo gitawag nag trolls. Ikaray ga himo-himo ana. Para daygon ka. Pero naagi daghang mo saway nimo na asay mo daig kana mao nay normal, real na siya nga comment. Ana. Aparegod nimo lingi ay mong tupad. Lingi ah. Ingna perfect ko. Ingna. Tan-aw nimo nako perfect ko. Oy, moingon sa na kilay lang ni mudaan, di na magina perfect. Ilong lang ni mudaan, di na. Pero daghan kay tag-angay sa wayon ay sa atong kaugalingon. Batasan pa lang nimo. So, daghan na kay kuan. Muna normal ra gina nga sa wayon ta. Pero ayaw ka balaka. Sige lang. Sige lang gyapog himo sa mga maayong butang. Og mao ni ang makaluwas nato. Ngaigsuon karon sugod nagkaduol na ta sa pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Sooner or later, labi na ning ato mga pangidaron karong tigsimbahan og sayos buntag, nagkaduol na sadtang. Sige, lingay mong tupad na nagkaduol na sad ka. Sa sunod, maapil na ka anang listahan sa mga sobre diha sa mga kalag. Karon naghangyo ta nga magpasuga ta ngadto sa atong mga lubong no sa munisipal o sa Katolik. Pag-practice na magpasuga sa imong pasugaan ang katong nag-una nato atong pasugaan ha. Nya practicean nga magsuwat sa kagpamisa sa mga kalag kay sooner or later maapil ka diha. Mangandoy sa nga pasugi in taong ko ninyo, pahayagi in taong ko nining kangit-ngit sa akong kinabuhi. Unang ang dili mo pasuga karon sa ilang mga lubong sa ilang mga minahal sa kinabuhi na miligrong maimperno mo. Ngano man tungod kay wa gid mo maghuna-huna nga kana sila mao man na ang naka-contribute nato nganong naingon anita ang ato mga lolo, lula, mga ginikanan, mao na sila nakahimo nga ingon anita. Di na lang ka spend og 400 pesos para imong pasugan for 3 days ang ilang lubong. Iko no, nauna ako no. Di na jud ka kasuwat sa ilang mga ngan diha sa sobre aron imo silang hinumduman aning mga panahona og imong isod para pamisa. Haron atong ituboy ngadto sa Ginoo ang mga pag-ampo para nila. Sa atong pagbuhat ana, minanduan ta sa Espiritu Santo. Pero maingon ka, ada hasol ada na impierno to, impierno, o na langit. Kuana, minanduan na ka sa tawhanong kinaiya. Sige, lingay mong tupad na nakapasuga na ka. Nakapasuga na ka. Ingawa pa. Karon, ato na opisina. Pasuga na dito.
So, sugod ay sa kuan, sugod sa October 31 hangtod sa November 3. Wala tay basahon nga mga ngan sa mga kalag. I-generic na lang nato alang sa tanang mga kalag nga nangamatay. Ana ha? Kay daghan man jud kay nagpamisas kalag, maabutan tag alas 12 gabi kung basahon nato tanan. Hinumdumi kini kada nimo suwat sa kalag sa imong gimahal, kada nimo suwat ang imong pag-ampo counted na sa kasing-kasing sa Ginoo. Formality na lang ng pagbasa nato. So practical na lang tungod sa kadaghan sa basahonon sa atong gipamisahan. Ato na nang ingnon na alang sa tanang mga kalag sa nangamatay nga atong gipamisahan. Ana na lang ha. Nay mo kay buong ana. Sugod na sa October 31. Nya magbutang lang ta diri og box nga dako nga whole month of November ato silang blessingan. Symbolic lang na nag-ampo ta nila ha. Basig mo reklamo mo, wa basa ang kalag, wa basa ang kalag. Di man na mo'y makapalangit ang pagbasa. Ang imong kasing-kasing nga nagpamisa mo, to'y makapalangit. Formality lang na. Usahay mispronounce pag diha. So, kung maunay saligan, piligrong maimpierno ang imong kuan. Labi na ang lektor maglisod og basa, patay ka diha. Maimpierno na. Di na mo'y saligan. Ang imo gyung gugma nganong nagpamisa ka, nganong nagpasuga ka, kadto mo'y iphon sa Ginoo.